kinabuhing Pilipino. Bisa ng mayamog, nangubitay pa sa kadahunan, ug ang katugnaw, lisod pa sa iyang kabukugan. Wa kini panbalingat kalawasan, kay anad na sa gubang sa mga kasdanan. Unyas ko tagsilaw, maoy nakita, ang mabihagong kahiyong sa buwak mo. Nangayo kang buyog, nagsabad kay gustong maniba, apan diha ra mo buklad sa kamot na timawa. Bisa ng kalag, gituktas pa mo ang sikasan, o gisanad sa kainit nga way kapasilungan. Bisan gadaghong, puno lang giyapon sa kalauman, kay way tukod ang iyang pagmahal sa yutang na tauhan. Dihang ni buslok ang kahayag sa sayong kabuntagon, ug ranay nahabilin nga ninyo sa kagabiyon. Nisandig siya sa punuan, piniyo ang mga mata, naminaw sa gigit sa sapa ug mga siloy. Mituwa pagkapakapa, sunod sa iyang handurawan, ang mabulukong kabakaba sa iyang kagahapon. Apan dakit niyang nahanaw, diyang iyang nabatyagan ang kasakit sa kalawasan. Mao kini ang kinabuhing Pilipinon, bisan gipaan sa mapintas na palad, way kutog ang pagkama sa ilubon. Sa kanunay, ang gugma sa Pilipinas ang iyang gimanggad.